Nakaingo mo dahil ni di ay. Yaha ka daw, katagay. Uy, kanay mo ang TikTok ko niya. Kipalit siya ko sa Red Doors. Yun. Hindi na makatanga. Tuka naman lang. Hayag na. Mga palahubog, manguli na. O, hayag, manguli na ta. Fire. Yun. Balay na ko. Balay na ko. Pareha may green. Green at green ako tanan. Welcome home. My house. My house. Kamang na tayo sa hubog man. Hubog eh. Kamang na. Mga Jesus tayo. Lord. Good morning. Saan naman nila? Uy, kalibang mo naman ito nakapili. Si kalibang mo tang. Oh, sorry ay. Kalibunan dili kalibang ay. Manan ta kalibang. Yala, bakit din taagi sa kalibunan ko? Tingog na to eh. Asa, ano naman? Lalapoy, wala nang tayo bugas lapoy. Unsa may kanon unang tuanin? Ay bugas di ay. Wala, unsa may Ganina dito tama tong bugas ganina may Ganina buntag. na galing, yawa pa tayo kwarta na sige pagkakapildi sa sugal din mo paita. Kay Yung unsa man? akong trabaho sa una. Kuan man mga ba. Yes, kuan pa gyud kanang Yan, mga watay. dili ka ta masakpan ana basin man. Kuan lang ta. Teknik ana lab na usam taong kay. Oh, dili ra kasi Kasi luyo salud kay kung na ba ako tigsuon. Di ko marara. Ano ba? Mga watay ba? Oh, got. Mura ni mga watay nga nindot kay grilo. Mga nakaay kag kanang lubi ba? Uy, Oh, dili. watay. Oh, sige sige. Asa man ta dapita? May balay ay kita kana. Oo kana ah. Oh, ha. Diha ta maguna. Nangabuhang man na basin wa na naikuan diha gamit. Pabuang-buhang lang ng balaya na nanay 1 million sa soda. Oh, Oo, fancy kayo. Oh, nata Na may mga dato nga dili magpakuag nin balay nga nindot ba. Kwarta pa ti ana. mo jud bahal mo. Hinay lang aga basin. Nay iya na patay. Tag iya di isu kayo patay ko puro tag sundan na. Aba tinain to ni. Hinay lang. Gitan ko para ko sila tao. Ang tao hindi. Ay, lang. Ha? Saan ka malayo ka? Malayo ko eh. Maliguro ko ba? Hala, kitaw lang. Lawi tao eh. Kitaw na tulong. Laki man nga tulong. Yung sound dali. Ida yung tani? Sugla dito sa sulong. Basi na, nalagdogi. Ako'y bahala dali. Ha? Ako'y bahala dali. Sige, nga sulong. Bantay ko ha? Hinay-hinay. O ganda na kalbi. Ha? Hindi lagi supa dito. Sisi. Ang cellphone ko. Kanana mo na may cellphone sa sulong. Ha? May cellphone? May cellphone. Sige, sige. Ayaw isuot sa balde ang cellphone. Bantay ko ha? Ako rin bahala, ani. Saman, naidaghan diya. Naidagan. Sama ka diha lang. Tabangin ako. Ari lang ko. Ako rin bantayan ni natulog. Ay, si Chiho. Nakain mo man daing ni di ay. Uy! Lakay mo na yung di ko ang diha. Kaya makamatay na na. Di apilong lang tulig dala. Si Apil lang. Dukdukon di ka ng balde yun. Nakibutang na ito sa silong ba? Ibutang sa silo. At mag-iya na ba? Hawa na diha. Ni payong. Wah. Payong. Hey, tapos suglay. Tawa pa kipanuglay. Walang pusto. Kada o. Pwede sa silang atay mo. O, pirlas. Pirlas. Hinahinay. Kaya makamatay na. Hindi ko asa gamot ang anak. Huwag mong tangtang. Hinahinay. Ang tingog kay makuan. Ano ba tingog? Dari na, di. Di ko atake. Bagay na anak ko. Pagkatali na. Sunod na dali. Nyara kay basig na apay kwartaan sa sud. Ikaw ba? Nangawa pa ka manyak. Kung pakituan ako dito. Dito. Indot ba sa forma ko? Ay, nindot ka nga. Ako imong ba nasawa ko kaya na. Nyara kay basig na apay kwartaan sa kilid bulsa ba? Ay, di ay masigig ato ba anang sexy kayo ang tag-iya man ang mamilambasa ka na ron. Kamis kay paaw lang. Pwede rin sigan ko ng ugon. Hampa ko tayo ng no.